Ang RPN DXKO Radyo Ronda sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang musunod nga programa binayran, bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala nini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa musulod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV naman sa Facebook page ang programang nagatug sa espirituhanong pagtuo. Mga langitnong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangales ug mga kauban. Mga kaigsunan o mga mahal na mong tigpaminaw, ining tungura karon ang mga sagdamo nga gidapit ining usa ka tulumanon o programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. O kinigikan sa pagtulon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy in Dormoriten. O kini ang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio inasingkasing mga dapit o mga panginaot ng kabutanan na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas, din mo ay magamit na tungkunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan na makapaghatod ka nato sa kaluwasan. Gitudlo ni Master Ricaramo, padensag nga among gitudlo kaninyo, uno na may mga basahon o referensya nga gamit, dili kini gamit para sa pagsupak sa Biblia. O kumusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan, labi na sa pagpatalihog karon sa PBC Kumpahon sa mga kaigsunan nga nagsuportar na ining mga programa. O karon magapaila pa ang kauban pang mga ebangelista. Kumusta? Kanina sab si Brother Rene Tablico. O ganyan pa ang kauban nga ebangelista? O kinusap si Brother Cesar Pateo. O kinusap si Brother Mario Chavez. Kinusap si Brother Romero Macamos. Kumusta ninyo mga kahigalan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Hermogenes Macarayo katambayayong naningyo na karon sa paghatod sa mga maturan nga kaninyo o naningyo na kauban pang usa ka ministro. Kumusta og may pagpaminaw usab kanatong tanan mga minahal nga tigpaminaw sa gihapon kini ang inyong igsoon ni Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos mahusang ang makauban ini karong tungura. Og ingon ini nga oras kita mga kaigsunan alas 12 ngadto sa alauna ang taknas kapunon dinhi sa RPN DXKO Teleradyo. O live kita sa Facebook usab mga kaigsunan. O iyon man usab, makita ninyo kami sa YouTube, ang inyong bagabaton, ikiin lang RPN DXKO, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Inyo nang masudong ang mga programa sa PBCM. O mabati usab, hindi nga itong programa mga kaigsunan, ining sibiyahan sa DXRU Radio Ultra, alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon, matag adlaw Domingo. Mabati usab ining sibiyahan sa Radyo Bandera, Iligan City, 100.9 News FM. Alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa Kapunon, matag adlaw Domingo. Mabati usab ining sibiyahan sa RMN DXPR Pagadian City, alauna ngadto sa alauna media ang takna sa Kapunon, matag adlaw Domingo. Mabati usab ining sibiyahan sa RMN DXDR Dipolog, alas 12 ngadto sa launa ang taknas kapunon matag adlaw Domingo. Mabati usab ining sibiyahan sa DXMM FM Kalamba, Misamis Occidental, alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas sa Kabuntagon matag adlaw Domingo. Mabati usab ining sibiyahan sa DYLE Cebu City, alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang taknas sa Kautuhon matag adlaw Domingo. Mabati usab nining subihan sa B Radio 105.5 Waikurat FM Balingasag, Misamis Oriental,
alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo. Mabati usab nining sibihan sa Power Radio 97.9 FM sa Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas sa kagabion matag adlaw Domingo. O gayatong gusto magpadangat sa mga pangutana, mga kaigsunan, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Akong kumusta ang mga kaigsunan nga nagasudong kanato, nagapaminaw sa via Facebook diya sa tinipong bansa sa Amerika, nila ni Brother Nicky Hernias, Miguel Hernias, o kang Laila Harrison, kang Char Hernias, o ingon man kang Charmin Gabalio, nga lantaw sila via Facebook sa Amerika. O sa mga kaigsunan usab, paminaw nagasudong kanato diya sa Ormoc City, Brother Danilo Ayeng, higala nga diya sa Bunaon, Shato Negros Oriental, Brother Romeo Di Maula, o sinong pamilya may pagpaminaw kaninyo sa tanan nga paminaw ka na mo, nagasudong nini karon sa atong programa mayong pagpaminaw. Karon sa pag-isgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura karon mga mahal mong tigpaminaw nga atong pag-isgot karon kabahin sa aligasyon o pagtubag sa usa ka pastor sa Seventh-day Adventist kon sa Badista si Medelio nga dinhi nanukad karon sa Dipulog, programa Domingo, alas 7 ngadto sa alas 8 dinhi sa DXDR. Ang iyang mga pagpangutana gani nga makakaplag ba kuno para makakatablata si Kristo misulod man kuno sa sinaguga iyang nabatasan miadto siya sa sinaguga sa Sabado. Ya para makatablata iya po nga gipapangita nga makabasa ba mo nga nisulod po si Kristo og Domingo matag Domingo kay namay iyang mabasa daw nga matag Sabado. Gamit niya ang The Living Bible. Ito man siya nga ang The Living Bible o mga version sa Biblia o sa na iyang gamiton, abi niya wala ang mga minister sa PBCM. Kaya mo man gihimong dugukan niya nga gihimo ang mga ministro sa PBCM nga si Master daw nagtudlo. Mini nga Espiritu Santo, kami sab kuno, mini nga mga magawali o piki nga mga anak o anak sa Espiritu Santo. Tanaw na itong kinsay mapiki, tuod na adinhi, pero wala i-establisan ni Kristo tungod kay nisulod siya niya na para ipakita ang iyang kaugal nga Sabbath keeper siya o nagbantay siya Sabado. Ato sang ipapabati bradone din kita manukad sa mga paghatag o pagtagad sa pagtubag. Okay, mga minahal nga tigpaminaw, among ipabati ang tingog sa pastor sa Sabadista, Mitchell Bindilio, aron ani magsukad ang among mga pagtubag sa iyang atake dinhi sa pagtulunan sa PBCM. Kung di ka mo wala, ganyan. Tinatanawa na. Lucas 4:16 pa lang. Basa sa Douay version New Testament. Ug miadto siya sa Nazaret, ang lungsod nga iyang gidak-an ug sumala sa iyang batasan, misulod siya sa sinagoga sa adlaw nga Sabado ug mitindog siya aron sa pagbasa. Tanos, unsay gibuhat sa ulo, unsay batasan sa ulo? Sa iglesia? Nga ang iyang lawas? Kada adlaw Sabado, tuwa siya og sinagoga kung simbahan. Ang pangutana mga higala. Kung asa ang ulo, ato ang lawas. Listen, Bob. Ang lawas mo pasunod sa ulo. Na ang requirement sa iglesia, mo may musunod kang Kristo. Magpasinugtanon. Ebidensya na igsoon. Luke chapter 4:16 and 31 sa Living Bible. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Okay, verse 31. 31.
Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. The word every Saturday, kausa? Kausa lang? Ha? The word every Saturday, unsa man ang every? Di ko na Kada. every. Di ko na para yun. Brush your teeth every day. Anya. Anong brush lang kausa sa kasimana? Adlaw. Kada adlaw. Kada Sabado di ay si Kristo moadto og simbahan ko sinagoga. Atong pamatian mga mahal namong tigpaminaw, gibasa niya ang duay version, New Testament duay version para pagawason ang Sabado sa Lucas 4:16, no? Nga Sabado unya gibasa pud niya ang Lucas 4:16-31 sa the Living Bible kay para ipakita nga makita man lugar niya nga sa matag Sabado. Pero basahon sa nako mga kaigalaan ang Lucas 4:16, no? Kung kanang pagsunod ba ni Kristo dinha para ipakita ba nga siya Sabadista? Atong basahon dinhi ang katinawan. Dili katong iyang hinubaran nga dili mo'y mao. Una, kining sinagoga nga gisudlan ni Kristo sa mabasa nato sa Lucas 4:16 hangtod sa 21. Ingon ini ang atong mabasa. Unya, siya, si Kristo, miabot sa Nazaret. Din dito siya magtubo sa Nazaret, ha? Og sumala sa iyang nabatasan siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Dito din sa the New Testament, duay version, New Testament, misulod siya sa sinagoga sa adlaw nga Sabado. Og siya mitindog aron sa pagbasa. Og di gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isaias og sa pagbuklad niya niini nakita niya ang bahin diin na sulat kini nga nagaingon. Ang espiritu sa Ginoo anak kanako. Kaya man akong ginihugan aron sa pagwali sa ming balita ngadto sa mga kabos. Ipadala niya ako aron sa pagpaybalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo. Og sa kayuli sa igtatanaw ngadto sa mga buta. Sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog. Sa pagpaybalo sa tuig, sa kaymot sa Ginoo, og yang gilukot ang basahon og giuli ngat kini ngadto sa tig-alagad og milingkod siya. Og ang mga mata sa tanan nga diha sa sinagoga itutok ngadto kaniya sa atong Ginoong Jesucristo. Og kanila misugod siya sa pagsulti nga nagingon. Nining adlaw karon kining bahina sa kasulatan natuman diya sa inyong pagpatalinghog dinhi. Timan anta nga ang gisudlan ni Kristo nga sinagoga diya sa Nazaret sa adlaw nga Sabado gingon iyang nabatasan iyang iadto sa adlaw nga Sabado. Kay iyang tumong diri mga kaigsunan dili gipakita niya nga Sabadista siya. Ang iya kay dikutlo siya og basahon ato ni makita unya nga ang espiritu daw sa Ginoo anak kaniya kay siya gidihugan aron sa pagwali sa ming balita ngadto sa mga kabos. Busa sa paghuman niya og basa niadto gilukot niya ang maong basahon. Kay ang buti pasabot ni Kristo kana pa bay iyang iadto kay ang iyang tumong pagwali man kay kining iyang giwalihan mao ni ang Sabadista o dili siya Sabadista. Gani sa mga pagwali ni Kristo niya na mga mahal nga tigpaminaw, ang atong gibasa Lucas 4:16 man ngadto sa 21. Kung atong ipadayon ngadto sa 28 ngadto sa 30, kanang sinagugaha nga gisudlan ni Kristo sa adlaw Sabado, nangasuko sila niya na. Aniya, puriba nga dili niya kauban sa pagtuo o sa pagkadungog nila niini. Silang tanan nga diya sa sulod sa sinagoga nangasuko sa hilabihan gayon. Og sila na nindog og ilang giabog siya paingon sa gawas
sa lungsod o gitaral ngadto sa kilid sa bungtod di dito mahitukod ang ilang lungsod aron ilang ihulog siya sa pangpang apan siya si Kristo miagi sa ilang taliwala og mibawa. Pagpakita kini nga katong gisudlan ni Kristo nga Sabadista dili kauban og prinsipyo ni Kristo tungod kay ang iyang trabaho dito ni Kristo dili nga nisulod siya tungod kay Sabbath keeper siya nagbantay sa Sabado. Matag Sabado man mao'y ilang isulod sa simbahan ang iyang tuyo ni Kristo kay dunay tagna nga mosulod gyud siya kay para siya magwalis sa balita diya niya na. Dili nga gipakita niya Mitchell Bendilio o sa mga Seventh-day Adventist para si Kristo niya na Sabadista na. Karon kay gibasa man niya ang Living Bible, the Living Bible sa 4:31, namatay the Living Bible, Brad Ronnie, nga gibasa din niya nga every Saturday, kay pareha sa kuno nas mga bata nga giingnan sa magtutulo nga brush your teeth every day. Alang kuno sinima na, dili na kuno na every day. Busa, pag mag-brush your teeth ka, panot-brush lugar, mag-toothbrush ta sa ato, nga baba panalitan o sa atong ipon pag everyday kada adlaw unya kay giingon man daw og every Saturday di si Kristo misulod sa matag Sabado ya kung nisulod si Kristo sa matag Sabado iya diyang gi-konklusyonan gani ni nga pangita sa mogsita sa Biblia nga nisulod si Kristo matag Domingo abi man yag nakadama siya nini na ang pagsunod ni Kristo matag Sabado wala permero dinhi sa nabatasan niya nga isulod niya sa sinagoga kay iya namang giwalihan permero dinhi sa Nazaret sa Lucas 4:16 ngadto sa 21 pero sa bersikulo 28 ngadto sa 30 nangasuko sila karon kining bersikulo 31 sa kapitulo 4 sa Lucas sa The Living Bible, diin siya misulod diini, Bradron, sumala sa Biblia. Okay, niya, gigamit mo ning bindilyo aron sa pagprueba gyud nga iyang ipapatuo gyud ba nga si Kristo gyud nagbantay sa adlang ipapahulay. Ganina gibasa sa 4:16 verse 21, sinagugas mga Hudyo dito sa Nazaret. Kini sinaguga na pod sa mga Hudyo dinhi sa Capernaum. Basahon ta sa namantay The Living Bible nga Biblia pod sa Luke chapter 4 verse 31. Ginon. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Amo na gigamit niya reverend sa pagpamugat kana kunong pagsulod ni Kristo sa Sabado. Kada kay tungod sa terminong every Saturday sa tuba kada adlaw Sabado. Hain niya sinagoga sa mga Hudyo dito sa Capernaum. Na karon iyang gigamit ang The Living Bible to prove nga si Kristo matag Sabado kay gihuna-una ni Mitchell Bendilio nga kung matag Sabado na gani di nag-Sabado o Sabadista na si Kristo nasaypa niya mga kagalan kay kung mao pa sugalan gyapon nato ang The Living Bible gyapon nga atong pagabasahon Bradoni. Kay kung ang pagsulod ni Kristo sa Lucas 4:31 sa The Living Bible every Saturday siya Sabadista kay iya mang gisgutan gani ug asa gani ang ulo lugar si Kristo ang ulo kay namas Colosas 1:18 nga si Kristo mang ulo sa iglesia ang mga tinun-an mosunod gyud kay iya man ang gibasa gani ang Juan kapitulo 12 bersikulo 26 nga nag-ingon lugar ang Biblia nga kung kinsa ang moalagad kanako ni Kristo kinahanglan magsunod siya kanako ug diin gani ako ang akong mga alagad ato sa dito kung kinsa moalagad kanako ang aman magapasidungog kaniya di asa kuno ang ulo musunod gyud daw ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo okay ang ulo si Kristo daw nisulod man sa matag Sabado sa sinagoga nga katong gibasa ni Brad Ronnie, dito na punto siya sa permiro kay sa Nazaret. Unya sa ikaduha naman, dito na punto siya sa sinagoga dito sa Capernaum kay sinagoga man to sa Nazaret. Unya pagbasa din niya,
kada Sabado na karon. Kung ang mga tinun-an nakasunod kang Kristo, di nasayon sila, magsabado po sila. Ay, ang The Living Bible, sama ni Apostol Pablo, nagsabado ba si Apostol Pablo, Bradrone, sumala sa Biblia, sa The Living Bible, kay sunod-sunod man sila sa ulo nga mga atong Ginoong Kristo. Kining gigamit ni Bendilio Reverend nga The Living Bible nga para iyang ipatuo nga si Kristo nagbantay sa adlaw Sabado, adlaw ipapahulay. Tungod kay kada Sabado sa dito nanud, no? Mao ni gigamit nga termino, wagid ni mahuom kay ang mga tinun-an ni Kristo nga matud pa ni Bendilio sunod ditong Kristo. Waoy ang mga tinun-an ni Kristo, particular si apostol nga si Pablo nagpayag nga wagid sila ana magbantay sa adlaw Sabado. Sa The Living Bible, O, Living Bible yapon nga Biblia, basahon ko, din sa 2 Corinthians, chapter 3, verse 6, ikaman ako sa verse 15. Inyong paminawan, gingon din He is the one who has helped us tell others about His new agreement to save them. We do not tell them that they must obey every law of God or die, but we tell them there is life for them from the Holy Spirit. The old way, nagisgo to si Pablo, the old way, ang karaan lugang paagi. pagi, trying to be saved by keeping the 10 commandments, ends in death. In the new way, doon na po'y bagong pagi. Ang katundaang pagi, old way, mo to'y nagsulay sa pagbabantay sa napulok kakasuguan, may resulta hinoon sa kamatayon. In the new way, kining bagong pamagi, the Holy Spirit gives them life. So siyon ta, unsay pagpahayag niya itong old way, daang pagi, matud pa ni Apostol nga si Pablo. Din sa verse 15. O, ang bago ng paagi, kay nakita naman ang old way, brethren, sa itong old way, imong gibasa nga, nagsulay sa pagtuman sa napulo, kasusugan, sangpot hinos kamatayon. Ang new, bag-o lugar nga pamaagi. Okay. Kay kinilabang old way daang pamagi, gidahong raman nga sa mga nagbantay sa Sabado, matong mga Hudyo, nga mo ni makaluwas. Niya sa versikulo 15. Yes, gingon din even today, when they read Moses' writings, their hearts are blind and they think that obeying the 10 commandments, morning old way, is the way to be saved. Nakita mo na mga mahal nga tigpaminaw, kung sa Lucas 4:31 sa The Living Bible, kung every Saturday nisulod si Kristo, wala na magpapriba si Kristo nga Sabbath keeper, kay kung mo pa, ang gibasa ni Braduni, ang ika-2 Korinto 3:6, kama 15, maorag po nga pagkasulti, dinhi sa gitawag nga Biblia, nga ang buhing pulong. Basahon ako ang hubad, maugya po na nga pagkasulti. Ingon ini. Sa ika-2 Korinto 3:6 kama 15 ingon. Siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaan. Dili sa litra, kundi sa espiritu nga nagahatag og kinabuhi. Ang daang paagi, yan na. Ang daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas nisang putinoon sa kamatayon. Apan ang bag-ong paagi, ang espiritu nagatag og kinabi, naa na sila sa espiritu nga nagatag og kinabi, nga bag-o daw ng paagi, kay katong daang paagi nagsulay na sa pagtuman sa napulo kasugo. Matod pa sa Biblia, misang putinon ngadto sa kamatayon, kay kung makalapas ka niya na, patyon ka man. Busa sa versikulo 15, gingon, bisan gani karong mga lawa, inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises, ang ilang makasing-kasing gibutaan tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo kasugo mo'y paagi sa kaluwasan. Di nagtuo ang mga tao nga ang pagtuman sa napulo kasugo mo'y paagi sa kaluwasan. Busa gi-explain ni Apostol Pablo nga wala sila niya anang mga pamagihan. Busa nasaypan sa paghunahuna ni Mitchell Vendilio ang ilang pagpanikas para gamiton puhunan ang The Living Bible sa pagpatuo nga si Kristo Sabbath keeper, pero dili. Kanang
pagsulod ni Kristo sa sinaguga, dili na sinaguga kang Kristo kundi sa mga Hudiyo na gani gipakita ni Kristo ang pagpangayog mga masakiton kay ang tumong niya na dili ang pagpasabadista sa mga tao o ang pag-explicar nga Sabbath keeper siya kundi iyang giwali nga ang iyang katuyuan nga naaytag na nga gipadala siya sa Dios para magwali sa balita. Ayon ang priba niya na Brad Macarayo sumala sa Biblia. Kinis Bindilyo, puros laging palpak. Ang paggamit niya sa Lucas 4:16, wagid mo laban, wagid makapahaom. Nganuman, kung nilaban pa, gihurot basa ni Reverend, gikas versikulo 16, gilapos sa versikulo 21, sa paghutdon ilapos versikulo 30, wagid mabasa diha. Wagi mabasa nga si Kristo nag-explain bahin sa adlaw yung pahulay. Sa napulo kasugo, wala yun. Yan nanapod siya gigamit, nanapod sa Lucas, napod sa 4:31 na agad sa matag adlaw Sabado. Na mula pa gyapon, mo na gyapon. Kung usay nahitabo sa Lucas 4:16, mo gyapon nahitabo sa Lucas 4:31. Na ang paggamit niya sa Juan 12:26, nilaban ba? Wala. Ningon siya, si Pablo nagsunod-sunod ni Kristo. Manotos Pablo kay nagsunod-sunod na ang pagsunod kaya nangatake pa sa napulo kasugo. O niya ang napulo kasugo kay nakarga man na Exodo 20 versikulo 8 hangtod versikulo 10. Napulo kasugo ikaw pat kasugo pagbantas ano ipapahulay. Ngano man wala naman sila Pablo ana nga pamaagi. Kung mo pa'y tumong ni Kristo, pagpasabot niya siya Sabbath keeper, anong pagsulod niya sa gibasa niya sa Lucas 4:31 sa The Living Bible. Oo, sa klaro nga kinis Bindilyo si Pablo tinuod nga nagsunod ni Kristo dili sa paagi nga nag-explain nagwali sa napulo kasugo nga mautong ikaw pa pagbantay sa adlaw pagulay. Kinis Bindilyo ang gisunod dili si Kristo kinsa ang mga tag-iya ni adtong simbahan nga mga Hudiyo. Diin si Kristo tuyoon ginyang sulod sa ilang simba sa tuyong tumong nga mga ayos siya sa balatian. Kay mao nay purpose di padala siya. Basahon ako ni ang pulong sa Dios. Natin lagi ning kasupalpal sa Bindilyo taon. Lucas kapitulo 4 versikulo 31 ilapos nako sa 43 tan-awon ta kung kining gibuhat ni Kristo nga sulod siya sa ning mga sinagoga simbahan tan-awon nato kining paglugsong ni Kristo naman sa Capernaum sakop sa Galilea. Tanawon ta. Gikan dito, milugsong si Jesus. Kining giingon gani gikan dito, dito man ni sige kas Nazaret manggod. O ni, pero humana lang siya, nibiya lang sa Nazaret. Ihulog na lang si Kristo pangpang sa mga bungas pagkasuko nila kay wa gyud makadungog sa waling Kristo. Ay nilugsong si Kristo paingon sa Capernaum, sa sakop sa Galilea, giingon sa adlaw nga igpapahulay. Nanudlo siya dito sa simbahan sa mga Hudiyo. Mo ni kalipay Bindilyo nanudlo. Ang problema karon pagtudlo, nanudlo ba sa napulo kasugo, kato ikaw patubatas kay Paulay, palpak sa Bindilyo. Padayon ta. Natingala gayon ang mga tao sa iyang pagpanudlo tungod kay may gahom ang iyang pulong. Abi na kung natingala na kay ang iya ang gitudlo, lunlun man adlaw ikaw pahulay. Tungod man day kuno sa giingon nga ang iya kuno pulong may gahom kuno sa Dios. Yung dito sa simbahan may tao nga gisudlan og daotang espiritu kay mao man ay purpose ipatala siya pasudlon gisa ngadto sa naguga aron na tuyong tumong mangayo sa mga balatian. Diyon dayon adunay may gisudlan sa espiritu nga daotan diyon dayon misigit siya sa makusog. Jesus nga taga Nazaret, kung sa imong labot ka namo biyanhibay ikaw aron sa paglaglag ka namo abi na kung niingon biyanhibay ikaw sa pagwalig adlaw ipapahulay ula di ay biyanhibay ikaw sa paglaglag ka namo nakaila ako kanimo. Ikaw ang balaan nga gipadala sa Dios. Sa man gipadala aron sa pagwalis anay pahulay. Apan gibadlong ni Jesus ang daotang espiritu, hilom o gawas kaniya, taliwala sa kadaghanan, gilamba sa daotang espiritu ang tao, bigawas kini. Apan bisan gamay wala niini mapasakiti ang tao. Katong isudlan sa daotang espiritu hingin lang ni Kristo. Natingala gayud ang mga tao didto og nagtingnanay unsa kining iyang gipanulti. Naa siya'y katungod o gahom sa pagmando sa mga daotang espiritu sa pagpagawas o mituman sila kaniya. Unya ang balita tungod kang Hesus mikaylap sa tanang mga dapit sa palibot wala kun ingon nga mikaylap ang balita sa Kristo. Grabe ang pagpasabot sa adlaw ng pahulay wala gyud. Ang katong pagbuhat ni Kristo ino pag ayaw mo kuno pagpagawas sa daotang espiritu giingon migawas si Hesus sa simbahan gawas na po sa mga Hudiyo ug miadto sa balay ni Simon. Natol nga ang ugangan nga babae, Simon, taas ug lanat,
busa gihangyo ni Hesus nga iyang ayuhon o gihangyo nila si Hesus nga iyang ayuhon kini. Miduol si Hesus og mi tindog sa kilid sa higdaanan niini og iyang gibadlong ang hilanat. Og naayo ang babae. Unya mibangon dayon kini og gisilbihan niya sa pagkaon sila si Hesus. Abi na kung nagsugilo na si Kristo dito sa balay ni Simon, wala. Sa bahin siyang wali dito nga nagwali na si kadlaw og kulay. Ingon dayon sa bersikulo 40 sa dihang ni salop na ang adlaw, naabtan na po salop. Daghang mga tao nga nagdala sa ilang mga masakiton ngadto kang Hesus, gitapion ni Hesus ang iyang kamot sa tagsa-tagsa kanila ug nangaayo silang tanan. Bisan ang mga daotang espiritu migawas niini gikan sa daghang mga tao. Og samtang nanggawas ang mga daotang espiritu, bisinggit sila kay Hesus, ikaw ang anak sa Dios, apan gibadlong sila ni Hesus og gidid-an sa pagsulti niini tungod kay nahibaluan Manila nga siya mao ang dihang na managbanag na oy nabuntaga na mibiya si Jesus dito sa lungsod ug biadto sa Kamingawan, gipangita siya sa mga tao ug dihang nakita nila siya nagpakiluoy sila nga dili una siya mobiya sa ilang dapit ngano man aron wala sa adlaw ipahulay oy apan miingon si Jesus kanila, kinahanglan nga iwali kusab sa ubang mga lungsod ang maayong balita may tungod sa paghari sa Dios. Abi na kung maayong balita iwali ginya ang adlaw ipapahulay ika-4 sugo kay gipadala ako tungod niini. Humana lang 43. Wa gyoy nabasa nga si Kristo niingon gipadala ako kay mao ni tumo gipadala ako aron sa pagwali pag-explain sa napulo ka sugo ika-4 pagbantay sa adlaw ipahulay. Hitabo hinuon ningatakis Pablo. Bahin sa mga tao nga nagtuo sila nga makabot ang kaluwasan pinagis pagbantay sa pulo ka sugo. Busa ang punto dinhi mga mahal nga kahigalaan nga pagsulod di ay ni Jesucristo sa gibasa ni Brother Macareo ang Lucas kapitulo 4 bersikulo 31. Ang 43 nagpahayag dinhi sa pagpatinaw nga giklaro apan miingon si Jesus kinanglan nga iwali ko usab sa ubang mga lungsod ang maayong balita mahitod sa paghari sa Dios kay gipadala ako tungod nini. Ang iyang pagsulod di ay kay gipadala mo siya nga magwali siya sa laing nga mga lungsod gani kung ipadayon sa 44 ining gitawag og ang pulong sa Dios giingon din unya nagpadayon si Jesus sa pagwali sa mga simbahan sa mga Hudyo dito sa Hudia. Dito na po siya sa Hudia kay ang kanang pagsulod ni Kristo sa Lucas 4:16 hain may imong basaw na ipatunong man nimo hangtod sa 44. Lain-lain ang sinagugang iyang gisunlan diya. Kung doon na may iksina diya nga matag Sabado iyang gisunlan na kay kuwang pa ang pagpasabot o pagsabot sa mga gisunlan niya. Pero ang pag-ana niya nga gibatasan sa matag Sabado dili ipakita niya siya Sabadista kay kana nagtapok man atol ang iya walihan man ang mga tao naaman kay ang kaluwasan mo may iyang ipakita ngadto kanila. Kay kung kauban pa sila ni Kristo, si Kristo napakita pa siya nga Sabat keeper na dili mga suko ang tag-iya sinagoga ana ni Kristo. Karon para pagpakita ni dugang payag sa Biblia Brother Cesar nga ang katuyuan ni Kristo gipadala gyud siya para sa pagpamatuod sa kamaturan pero dili ang kamaturan may tungod sa ikapitong adlaw nga maong Sabado. Ano basahon talang reverend ang nakasulat sa Lucas sa iyahang sa Juan sa iyahang kapitulo 18 o ganyang versikulo 37 ingon ni ang nakapahayag. Og si Pilato mingon kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo, ako hari. O alang niini, ako nagpakatao. O alang niini, nga ni ako sa kalibutan, aron magapanghimattuod, ako sa kamatuoran. Ang tanan sila, nga iya sa kamatuoran, nagapatalinghog sa akong tingog. O, kita na to mga kigalaan kay ang punto diri og alang nini ako nagpakatao og alang nini mianhi ako sa kalibutan aron magpanghimatod ako sa kamaturan. Mo nang iyang giwalihan dito,
Muna nga sa iyang pagwali, dala ang pagpangayog mga masakiton, mga mahal nga tigpaminaw, tungod kay ang tuyo ni Kristo, dunay pagtuman niya, gipakita niya nga ang pagtuman, mao ang pagkaon niya. Hain mabasa, Brother ni sumala sa Biblia. Ni Reverend din sa Juan, Kapitulo 4, versikulo 31, ngadto sa 34 nagaingon, sa maong higayon, giagya siya sa mga tinunan nga na nagingon, Rabi, kumaon ka. Apan siya mingon kanila, ako adunay kanunon nga wala ninyo hibaloi, busa ang mga tinunan nagpangutananay. Ang usa sa usa nga nagingon, may nakahatod ba kaniyag pagkaon? Si Jesus mingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako o ang pagtuman sa ipabuhat niya. Busa, gipakita nga gisimbolo ni Kristo nga nangutana na tingalang iya matinunan basig adunanay nakahatod kanyang pagkaon kay giingnan nila ang atong Ginoong Kristo nga Rabi, kumaon ka, pero Diyos Kristo, ako adunay kanunon nga wala ninyo mahibaloy. Busa naguna-una sila nga may nakahatod na kaniya. Busa gitubag ni Kristo ang ilang mga una-una nga dili mao ninyo siya ang akong pagkaon mo ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako o sa pagtuman sa ipabuhat kaniya. Di dunay buluhaton di ang atong Ginoong Kristo mo to nga buluhaton niya nga walihan sila para maluwas tungod kay katong sinaguga o simbahan nga giadtuan ni Kristo. Dili kato iya sa Dios o kung magsimba sila diadto magpadayon kawang lamang ang ilang pagsimba. Kay katong mga gipanudlo dito kay dili man sila kamaturan busa giwalihan ni Kristo, dili gid sila maluwas kawang ang ilang pagsimba tud kay doktrina kato nga iya sa tao. Hay nang preba bradone mo nay tumo nganong giwalihan o gisudlan ni Kristo ang matag sinaguga atol sa Sabado kay sila may Sabadista, dili kay si Kristo gipakita niya nga Sabadista na siya. Okay, akong basahon ng Priba Reverend Dennis Mateo, Kapitulo 15, versikulo 7 ngadto sa versikulo 9. Gingot, kamong mga maot, mayo gayod ang pagkahimo ni Isaias sa propesya mahitungod kaninyo sa iyang pag-ingon. Kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinagi sa ilang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag mga tao. Mao ning hinungdan nga si Kristo misulod og mga sinaguga sa mga Hudiyo aron iyang tudloan kay katong iyang gisudlan ang gidoktrina ato dili doktrina sa Dios, doktrina nga hinimo lamag mga tao. Muna mga mahal lamong tigpaminaw, may ilhan mo nga doktrina nga iya sa tao kay instead nga ang dili na ipagamit gamiton kay wa may kalibutan, wa may kasayuran. Muna si Mitchell Bendilio, abi niya nga ang adlaw ipapolay padayon, walay lalis niya na, muna sinugdanan nga pagsugo sa Dios. Pero kung nibasa siya Lucas 4:31 sa The Living Bible nga nisulod siya every Saturday, kung inyong basahon gyapon ang The Living Bible sa ikaduhang Korinto 3:6-15, makita ninyo nga ang sinabtan ni Mitchell Bendilio dili sibo sa nakasulat sa Biblia. Nakaron, arita. Nga katudi ay pagtuman niya, iyang walihan, kay dili man to tinuod nga mga pagtulunan. Busa, gilaylain niya, laing dapit nga mga sinaguga iyang adtuan, pero dito iyaha. Pero kung musabot ang mga Sabadista, pag musulod si Kristo atol sa Sabado, kay Sabadista man to, iyang walihan, ang ilang panabot lagi, Sabadista na Kristo niya na. Niya, katong tagna nga muwali gyud si Kristo sa Lucas 4:16 hangtod sa 21, atong ipakita. Diin man kana kuaa nga tagna. Naa kana sa Isaias, ayon sa Isaias, Brad Romy, sumala sa Biblia. Diri-diri na itong mabasa sa nakasulat sa Isaias sa iyang kapitulo 61, versikulo 1 hangtod sa 2 na kaingon din. Ang espiritu ni Jehova nga Ginoo aniya ibabaw kanako. Tungod kay gidihugan ako ni Jehova aron sa pagwali sa maayong mga balita sa mga maagok, ako gipani niya aron sa pagpukos sa mga dugmok o kasing-kasing aron sa
mantala sa pagawasan sa mga binihag o sa pag-abli sa bilangguan alang kanila nga ginagapos. Versikulo 2. Sa dos. O dos, aron sa pagmantala sa tuig sa pagpasiguli uban kang Jehova o sa adlaw sa pagpanimalos sa atong Dios aron sa paglipay niadtong tanan nga nagbalata. Okay, nakita na to pag versikulo kapitulo 61, versikulo 1 ug 2. Paghunong na to sa 1, mga kaigalaan, pagbasa sa 1, nya kay 2 man, lapos ta sa 2, nakita na to nga kadtong sulat o nakasulat sa Lucas 4:16 ngadto sa 21 dinhina gikuha sa Isaiah 61:1-2 nga gipadala diay si Kristo para magwali sa balita. Nya kinsa may walihan ang mga tawman nya tingtapok man nilag Sabado dili kay nisulod si Kristo sa sinagoga every Saturday para ipakita nga siya Sabadista. Nasaypan kini ang iyang tumanon sumala sa nakasulat sa Biblia. Unya kay natingala gani sila pag mosulod si Kristong sinagoga, may mga gipanghilantan dito, may mga gipang-ayon niya, natingala sila nga, ano man nga may gaho maning tawana. Mo'y ilang katingala. O sa kasina, ihagbong mga siya sa pangpang. Pero kini usab, anaa ang tagna, tungod kay si Kristo Dios man, ang pag-ani sa Dios, mo'y pagpang-ayon niya na, hain ang priba, nga ang pagpang-ayon niya itong mga gipanghilantan o uban pa, maoy katumanan, tungod kay kana, sa tagna, buluhaton sa atong Ginoong Kristo, pero sa tagna, wala iingon dito nga naas si Jesus sa Isaiah 61:1-2 kasi mubuhat niya na. Hain pa ang tagna sa pagpangayog mga sakit nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo, Brad Mario, pero why mabasa nga Hesus Kristo sa mong tagna? Ani ariberin din niya nakasulat sa pasungon sa Isaiah sa iyang kapitulo 35 versikulo 4 o sa 5 ingon din sa pagpahayag. Ingna sila nga adunay mahadlokon nga kasing-kasing, palig-una ayaw kahadlok, aniya karon ang inyong Dios moani uban ang panimalos. Uban ang pagbalo sa Dios, siya moani og magaluwas kaninyo. Unya ang mga mata sa mga buta makabuka o ang mga igdulungog sa mga bungol makadungog. Nakita nato og ang mga mata sa mga buta, mga buka. Sa Biblia, mga kaigsunan, di sa ato pa. Trabaho ni Kristo nga dunay buta, pabukahon niya ang mga mata. Ang mga igdulungog sa mga bungol, ipakita nga makadungog sila. Kay gingon nga anya karon ang Dios moanhi ang uban ang panimalos, uban ang pagbalo sa Dios siya moanhi og magaluwas kaninyo ang mga mata din sa mga buta, mga buka. Busa mo kanay gipakita sa Biblia gani kung dayon pud sa bersikulo 6 unya ang tao nga piang mulukso sama sa lagsaw. Pati pa mga piang mangulan og ang dila sa amang magaawit katong mga amang makabalo na nga musulti kaysa kamingawan magagula ang mga tubig o ang mga sapa sa kamingawan pero wala dinhi ibutang nga si Jesus maoy mo trabaho niya na. Muna nga iyang gipangita ang mga may deprensya nga naa sa sulod sa mga simbahan o sinagoga nga iya sa Hudiyo unya kay mga tao may iyang tuyo ay kana pa ba iyang ato sa ubang mga dapit nga nagtapok man sila kay para walihan nga makasabot sila nga kanang ilang gisudlan doktrina na nga iya sa tao. Kawang lamang ang ilang pagsimba o magpadayon sila diyan na kay si Kristo siyang panahon, siya ang angay sundon. Mo sa pagsulod niya na, dili nga Sabbath keeper nga itong Ginoong Kristo. Gani, gipribahan ka na sa mga nakakita kaniya. Ang nakakita sa kang Kristong kahimtang, wa gyud si Kristo magbantay sa adlaw nga igpapawlay. Ayon ang priba niya na, sumala sa Biblia, Brad Cesar, nga ang mga nakakita, wa gyud magbantay si Kristo sa adlaw nga ipapulay, suhito sila
sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Anya Reverend ato mabasa sa nakasulat sa Juan kapitulo 9 bersikulo 16 ingon. Ang pipila sa mga parisyon ingon, kadtong tawhana dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw nga ipagpahulay. Bisag di lang ta punto. Klaro na. Kadto di ang tawhana si Kristo. Dili daw gikan sa Dios ngano man mga mahal nga tigpaminaw. Kay wala siya magbantay sa adlaw nga ipapahulay. Pero ang iya rason ni Mitsubindo dili nasa The Living Bible, Lucas 4:31, every Saturday siya nisulod sa sinagoga. Unya og nisulod kada Sabado, Sabadista. Kay kung mao pa basaha pod ang The Living Bible, ang ika-2 Korinto 3:6 ngadto kama 15, wa si Apostol Pablo nagsunod-sunod kang Kristo aron maglain. Kay si Kristo dili Sabadista o Sabbath keeper, mao nga si Apostol Pablo nagpahigayon nga dili ang pagbantay sa napulo kasugo mao diha kwaon ang kaluwasan. Niya pagyod ang dugang latos nga nato ni Bindilyo niya kung si ingon magyud ka matag Sabado mosulod si Kristo sa adlaw pahulay. Ang pangutana, tanawag unsay gibati sa mga nagbantay Sabado ay kung igna ang nagsulti anang sa Juan 9:16 ang mga nagbantay Sabado. Ang mga dili nagbantay Sabado, ang nagbantay ginag Sabado. Karon kay ang nagbantay Sabado miingon man si Kristo dili gikan sa Dios. Ina gidawat nila nga ang espiritu ni Jehova diha kanako. Wa gyud dawata. Ngano man usa dili gikan sa Dios na unsa ilang rason kay wa magbantay sa adlaw ipahulay unya matag Sabado man kana unya nat gisilsil ni Kristo sila kalipatakan nga pagbantay nag Sabado. Wala na kay ang Lucas 4:31 raman mao iyang ipanikas ang The Living Bible, pero kita kayo man ta manikas ang gibasa niya nga Biblia muro po'y atong gibasa ang ika-2 Korinto 2 Corinthians chapter 3 verse 6 kama 15. Niya pagyod ang tag-iya sinagoga nagbantay Sabado unya tan-awa gani mo tay wala mo dawat ni Kristo, pero ang nakasabot sa wali ni Kristo kato mga tinun-an to mga apostoles ug ang mga tinun-an nganong wala naman sila sa paagi lagi ni anang napulog kasawga pagbantay Sabado adlaw kay papahulay ika-upat magbantay sa adlaw ipahulay nganong wala naman lagi sa apostol Pablo na unang Korinto 3 bersikulo 6 kama 15 kani gibasa Nakaron. Ya kita sa uban namang huban kanang giingon sa 9:16 sa gibasa ni Brother Jesus sa Juan nga sa SDE Bible nga katong tawhana si Kristo dili gikan sa Dios kay wala magbantay sa adlaw nga igpapulit. So banghuban ng Biblia nga wala magbantay giunsa na pagasulti Brad Ronnie. Okay, sa Biblia nga Kristohanong katilingban na Reverend ang pagpahayag dinhi sa 9:16 sa Juan giingon na kini. Pipila sa mga Pariseo ningon, dili gikan sa Dios kining tawhana si Kristong gipasabot kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Sa gibasa ka ganina dito sa SD Bible, wala magbantay dinhi sa Kristohanong katilingban, walay pagpanumbaling mao ni nakita Nakaron. sa mga nagbantay sa adlaw ipapahulay dito sa sinagoga nga si Kristo wag magbantay sa adlaw ipapahulay, walay pagpanumbaling. Ingon si Mitchell Bedillo, asa gani kuno ang ulo, sunod-sunod pud ang mga tinun-an. So, abi kay ni sulod mas Kristo sa Sabado, adlaw Sabado, ingon din siya, pangita pud mo, nisulod si Kristo Domingo. Di man si Kristo mosulod og Domingo, kay ni atong panahon na, ang tapok sa mga tao na anad sila, abi nilang padan ang Sabado, kay buti pasabot ni Kristo, walihan nila sila para mahuas niya ng doktrina nga di mao. Nakaron, busa nakakita sila nga, matay sukway man ni sa atong doktrina, busa, niingon si Kristo nga ang Espiritu sa Diyos niya kanako sa Ginoo. Ingon po sila, ay Espiritu sa Ginoo na niya, dili ka gikan sa Diyos, tawa ka magbantay sa adlaw ipapulay. Kung sa Kristohanong katilingban pa, wala manumbaling sa adlaw ipapulay. Dabi kay wa man manumbaling ang iyabang mga tinunan, wa ba pod manumbaling ba drone o nanumbaling? Wala. Sama kang Kristo nga nakita sa mga Hudyo. Sila mo'y swito ha. Dili ikaw bindilyo mag istorya kay ang istorya ni Kristo sunod sa sinagoga mo'y labing nasayod nga si Kristo wala magbantay sa adlaw ipapulay. Kaya to man to. Nagisultihan nila nga si Kristo wala manumbaling, wala magbantay sa adlaw ipapulay. Apil ang mga tinunan nagpahayag na sila walay pagpanumbaling po sa adlaw ipapulay. Basahan ko. Dini sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 16, sulat ni Pablo, sa Biblia gyapon Kristohanong katilingban. Gingon, ayaw tugot nga sawayon mo tungod sa matan sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay, pagpanumbaling
sa adlaw gingon dinhi sa pagpanumbaling sa bisag unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Sama kang Kristo, nakita sa mga Hudiyo nga nagbantay sa Sabado adlaw igpahulay, wala manumbaling si Kristo, wa po'y pagpanumbaling ang mga tinunan. Nagtambag si Pablo, ayaw tugot nga sawayon mo, pinaagi sa wala ninyo ipagpanumbaling sa pagbantay sa adlaw nga pahulay. Busa o si Mitchell Pendilio na gani para mapahaom siyang gusto. Ana daw Colosas 2:16 ay gitawag na og seremonyalo. Pero sa Biblia naman, Brother Ronnie, nga easy to read version, kung gamiton, kanang Colosas 2:16 ba, kanabay, gitawag og seremonyalo, kay matupan niya, binula na, o tinuig nga pagbantay sa adlang ipapuli, dili kuno na sulod sa simana. Kaha, Brother Ronnie, gusto ang iyang panabot. Kung si Bendilio, pero yung sayo pa ang pagpanabot na kanang Colosas 16, imurang ipahom nga seremonyalo na. Sa Kapitulo 2. Kapitulo 2 sa versikulo 16 sa Colosas, basahon ko ang Biblia nga easy to read version. Yeah. Colossians chapter 2 verse 16 gingon, so don't let any person make rules for you about eating and drinking or about Jewish customs, festival and new moon celebration, and Sabbath days. Sa footnote, kinirabas Bendilio, tikasan, swapang kay kun siya mo gamit footnote, okay lang, pero Okay kami lang. gani, ay mangunot ang agtang niya, oy. Niya footnote, Sabbath day, 7th day of the week. So, unsa day ni? Sabbath day, 7th day of the week was a religious day for the Jews. Musa, klaro? Ang 2:16 sa Colosas, dili seremonyalo, kundi moralo. Moralo, kining ikapitong adlaw na sud sa simana. Di nakita nato mga kaygalaan, kay kung di siya gustuan ng Colossus 2:16 kay ignon niya sayuta, ang Living Bible, ang 4:31 mamayang amante, kay impresator di man. Pero basaha pod ang 2 Corinto 3:6 kama 15. Di ni mo makita mga kaygalaan nga maggamit kani siya kasulatan, iyang gawion basara sa sinuraban ba nga pagpanikas. Na karon, ato nang nakita nga dugang payag tungod kay ang Biblia nganong wa na magbantay si Kristo sa adlaw ipapulay. Sa mayong balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales nga gitambayayungan sa mga Katoliko o mga Protestante nga scholar sa Biblia. Pagabasahon ko nga gitag na nadaan busa wa na ipatuman sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo. Isaias 1:10 hangtod sa 14 kini ang atong mabasa sa Biblia. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo, kamong mga pangulo o katawan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma o Gomora, nagingon ang Ginoo, walay bilialag kanako, ang daghan ninyong mga halad, ipulaan na ako sa mga halad, sa mga karniro na inyong gisunog, o sa mga tambok, sa mga mananap, giluod na ako sa dugo sa turong baka, o sa nating karniro, o sa mga laking kanding. Mamani ang pangayoon sa una sa panahon nga maghalad ang Israel. Kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala nining tanan, inigsimba ninyo kanako. Ayaw na kamo pagtunog sa akong templo. Ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan. Wala ako'y gusto sa insinso. Dili na nako dawaton ang inyong pagsaulog sa bagong bulan, sa adlaw ipapulay, ug ang inyong pagsimba, ang inyong mga bag-ong bulan, ug ang naandan nga mga pangiling, ngilad na ala kanako, gisamukan ako, gipulanan ini. Tanang inyong pagsimba, nga napa sa mga bag-ong bulan, napa sa bag-ong pagsaulog sa adlaw ipapulay, ingon ang Diyos, dili na nako gusto kini, dili na nako dawaton. Mauna nga sa panahon kang Kristo, wala na magbuhat niya na mga mahal nga tigpaminaw. Por iso, nga kung kinsa man ang mopayag niya na, adunay mopayag sa paghatag nato sa tinaw. Kinsa ang mopayag niya na? Niya sa Proverbio Kapitulo 1, versikulo 23 sa giyon, bumalik ka mo sa akong pagbanlong. Anya karon ibubo ko ang akong espiritu sa ibabaw ninyo. Akong ipahibalo ang akong mapulong kaninyo. Doon na di gipahibalo ang Dios nga mga katawan aron mo dala pagpasabot nato.
Pero Brad Makarayo, kung kanang mga tawana mo pahibalo, may mga balitad ba sa mga pulong diya kanila sa ilang baba nga muguwa? Atong basahon diri sa nakasulat sa Proverbio, Kapitulo 9, versikulo Kapitulo 8, no? Kapitulo 8, versikulo 8. 8. Giingon sa pagpahayag sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ang tanang mga pulong sa akong mga baba, sa akong baba, mga pagkamatarong man, walay bisan unsa nga baliko, gibalita diha kanila. Busa kung pahayag na to, giingon, padala sa Dios para sa pagsulti, mo na giingon nga walay balita ni baliko, tungod kay walay balita ni baliko, pulong sa Dios ato nabasa sa Biblia. Busa, bililon ang pagpasabot nato mga kaigalaan, no? Ang punto na lang may atong ipapagawas karon kay ang oras, ang gipalit na to o gibayran nga oras o sa ka-oras, unya, daghang tag-igsusulti, oras lay wala. Por iso nga, ang mupahayag din nini, katong gibubuan sa Espiritu nga gipahibalo sa Dios kanila, pag nahibalo sila, walay balitad nila na kung si Mitchell Bendilio mao nganong namalitad siya natoy nabasa pero dili mo gipasabot. Pero di ba balitad rin kay ngano man imbis kay giingon nga si Apostol Pablo ang gisunod niya wala man balik sa adlaw pahulay bisan pa si Bible niya gilimtan niya nga si Kristo wala man sa adlaw pahulay. Busa ang gisunod sa mga apostoles ang wala ang panumbaling ni Kristo sa pagbantay sa adlaw pahulay ug ang pagsunod ni Kristo sa simbahan sa mga Hudyo dili sa pagsimba kay gibasa sa Isaias 1 bersikulo 10 kaganiha giingos pagpahayag nga dili na dawaton ang pagsimba kung imo pang bantayan ang adlaw ipapahulay na tanawa ang gisunod Hinoong Bendilio wala nitong Kristo ang gisunod ang mga Hudyo nga mga kaaway ni Kristo sa una. Okay. Nakita nato gikan sa Isaias 1:10 hangtod sa 14 sa Katoliko nga Biblia. Nakaron. Ingon ini, ang mga tao nga magasultig dili binalitad unsa man ang mga matang sa tao niya na nga kung mawali sila wala sila binalitad kinsang mga tawana kana bradron Mga tao nga gikasangkapan nga magbalita sa Espiritu Santo na. Unang Pedro 1:12 mga kaigsunan akong pagabasahon, ingon ini ang nakasulat sa balaang kasulatan. O kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon, kundi kaninyo na nagalagad sila diya sa mga butang nga karon. Gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita. Pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagi kay sa langit mga butangan niini ang mga manununda nga nando sa pagsudong kung kinsang mga tao nga inyong napaminawan nga nagbalita pinagi sa Espiritu Santo nagasulti sa dili mga binalitad nga pulong ini atong kapanahonan wala lain ng mga ministro sa pagtulungan sa PBC. Okay, sa nabasa na sa napamatud-an namo mga malamong tigpaminaw ang pagwali kang Jehova dili magpadayon Jeremias 31 bersikulo 34. Busa sa pagwali pod kang Kristo sa Biblia nga hiligaynon nga gitambing sa mga Protestantik Katoliko sa Korinto 3:9-10 ug sa Roma 10:17 ang wali sa pulong sa Dios nga mensahe dili magpadayon wali ka na nga Kristo mahinungdan kaniya nakita sa Espiritu Santo. Busa tungod pang sitas nga iyang gisaligan mga kaigalaan pero tungod sa oras inyo lamang kami sundan sa matag istasyon nga among giwalihan para makuha ninyo ang tibok pangkamaturan. Hangtod diha, among ikalagad kanyo sa ngalan na lamang sa magtutulo mas na Tomas din yung senior kanyang ikalagad, Evangelista Reverend Charlie Yuhin yung sa kalasod sa mga kauban nga Evangelista o Ministro. Kinusab si Brother Hermogenes Magarayo. Kinusab si Brother Narisate. Kinusab si Brother Romy Rama Camus. Kinusab si Brother Ray Telebrico. O kinusab si Brother Mario Chavez. Kinusab ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami ngayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kita magawa sa